Giihap gyud, no, ikatulong pagpakita ni Jesus. Nya karon, kapila na ka nagpakita sa Jesus? Kaiha pa mo? Aw, nagpakita na ba si Jesus ninyo? Nakakita na mo ni Jesus? Giling nga imong tupad ing na nagpakita na si Jesus nimo. Nya ug wa gani magpakita si Jesus diha nimo, ang demonyo mo'y siging naa nimo. Kay kanang demonyo mutap-tap man na sa atong mata. Oh, mutap-tap na. Tanawa sila. Unsay una nilang gibuhat, managat ko, kay mananagat man sila. Pero wa sila hunahuna nga nagtuman ba sila sa sugo sa Ginoo o wa. Mo may naandan, managat ko. Nakakuha, wa. Wa kakuha. Pagbuot to siya wa. Aron sila ma-disappointed kay guol na gud sila daan. Maglingaw-lingaw ra gud to sila panagat na napun-an pa gyud nga wa gyud kuha. Di ba naaman tayo ingon ana, no, kanang magulanon tayo sa mangita tag paagi bing malingaw ang uban mag-inom. Inom ta. Huot king dughan na to ronda. Eh, wa kita tagaig bonus niya, inig ko ana, inig inig kasweldo na, inom ta ana. Makasulbad ba sa imong kaguol ang pag-inom? Makasulbad kung gisugo kas Ginoo, pero wa gani kasugo as Ginoo, patay ka diha. Pragod anang asawa nga biyaan sa bana, kay ang bana nangabit niya, moingon ding asawa, "Da, maghappy-happy ta." Text dayon sa mga kaila, "Asam ta mag-abot?" "Ah, ngadto ta mag-unwind." Ah, ana nga to asa dito yung mga masulubon nga mga lalaki kay gibiyaan sa ila sang mga uyab. Ah, abot-abot sila ngadto, ila-ila ana, hangtod magtinukhangay. Unsa may resulta? Makalipay? Oh, nagdoble na ang sa ang bana nangabit og una, ang asawa sad nangabit sad. Ngano man? Kay lagi ang iyang solusyon sa iyang kasubo aron siya malingaw, way apil ang Ginoo. Mo na karon. Para gud ana gud kamo mga ginikanan, maguol man mo magtan-aw sa iyong anak nga tapulan kayo, adik pa gyud kay sa cellphone. No? Nya bugo pa gyud kay di man magtuon. Unsa may inyong solusyon? Di ba? Kung imong anak inana ba? Tapulan, adik kay sa cellphone, adik kay sa computer, bugo kayo, hugawan pa gyud kay sa tanan. Unsa may imong solusyon? Kasabaan ang sabi gyud. Nya, pag Ginoo na, dili. Kana ba imong kasabaan ba imong sige giyaw-yaw? Pag Ginoo na, dili. No, mo na ang resulta, wa gyud ayo. Mosamot na noon. Ang mura magmutuman kay imo mangyaw-yawan, imo pag yung hulgaon, pero dunay nagpaabot nga mas grabe pang epekto. In short, wa kay makuha nga maayo sa atong mga paningkamot basta dili kuyog og dili sad sugo sa Ginoo. Ambot ning pagpamaligya na kung slot, sugo ba kani sa Ginoo? Inyong paminaw, sugo ni dili? Kusga. Oh, sugo tingali kay na may kuha, kay gwapa ni kuha pasabot og way mo palit, di gini sugo sa Ginoo. Oh, tanawa oh, ang atong do asa na SBF dag para sa atong kumbinto nga gitukod. Oh, niabot ng atong halin as of yesterday og 14,142 ka slots. Oh, pakpak. Naagi halin nya nga to sang kuan special slot GPHG Kotobra ba ni karong 29, niabot na sang atong halin og 15,166 ka slot. Oh, pakpak yapon. Basin pa day mukalit nig daghan ang kuha. Mura medyo hinay-hinay manoon na pa may 29,834 ka slots. Nya pila na lang ron ka tag 100 ning slot ani, nya pila na lang ka adlaw kuwang. Kuha naman taron 14, nya 29 man ni kutob, 15 na lang ka adlaw. 15, mahurot pa kani ang 29,834 aning 15 ka adlaw. Pwede oy, og naa gyud Ginoo mo tandog sa mga kasing-kasing sa naminaw karon. Dali ra jud kayo. Ah, huwat lang tas Ginoo. Mo na nga way pressure. Mo to pag abot nas buntag, nga dili na gyud panahon sa pagpanagat, padung na sila manguli. Ah, subo lang gyapon kay wa may kuha. Ingon dayo si Jesus, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan." Sus, pagtaktak nila, galisod sila bira kay perti na gyung daghan ang isda. Ug diha sila nakailas Ginoo nga niya ang Ginoo, kuyog diay nato. Muna bantayan ni nato, mga igsoon, kay usahay ang atong solusyon sa atong mga problema kana ra sang tawhanon kaayo ba, gitawag og normal human way. Pareha nang wa kay kwarta, mangutang dayon kay na maroy daghang utanganan, nay utanganan gani sa kanang kuan, kanang sige na na cellphone, internet ba. Puwerte nang daghan ang gi-offer diya nga utang oy, usa lang nimo ka click na ako no dayon. Pero puwerte na sang daghanang na problemas utang kay nangutang diya sa internet. Daghan. Maapil pang pari og hangyo, "Pader, tabangi ko kay nailad ko aning sa internet." Oh, ingon sang pari nga, "Wa man gyud ko'y kolekta, tabang na noon ka." Ang pagpangutang ba mo'y solusyon sa atong pagkaway kwarta? Basin. Kuan lang, pag-ampo sa Ginoo, "Lord, unsa may solusyon? Unsa may kanang timailhan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nato nga mao nay buhaton?" Hibaw mo? Amo kibaw? Sa unang pagbasa, gipriso sila si Pedro ug si Juan. Niya sa dihang gipa atubang na sila sa naglagot kaayo nga mga pangulos, mga Hudiyo ug sa mga pari. Relax kaayong nisulti si Pedro nga kung inyo ming pangutanon nganong naayo tong bakol, tungod to ni Jesus. Wa gyud bisan gamay kahadlok. Wa gyud bisan gamay nga kabalaka. Pasabot ang atong gibuhat unsa man, dili tinukmod sa kahadlok, kasuko o kabalaka. Kana bang mo desisyon kang malinaw ng imong kasing-kasing, unya relax ka. Mao nay unang timaan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nimo. Kana bang malinaw nya relax ka. Sa inyong pagminyo, hinumdumi ko no, kamong mga asawang ni adinhi, pagminyo ninyo sa una, malinawon mo, nya relax? Or naratol kay natukhang na? Oh na, di na ka relax kay natukhang naman ka. Gukod ba pakasli kung panuwaya ka hay mo ba kung gibinuangan, bantay ka lang yun diha. Suka-suka na ra ba ko diri? Ana. O di na ka na relax mo, nakasagaran na nagbuwag. Eh kamo sa mga banang ni Adinibe o kamong naminaw des online, pag minyo ninyo anang inyong giasawa karon, relax mo. Relax. Oh, congratulations kung relax. Pero gasikag yaw-yaw, ni maloy, sipyat ni kuha niya. Anong kanim sa nahinay ka na kugtukhang ni buang-buang dako. Ah, naman gani ko'y kailang pare, kani ako gining hisgutan na, kay torte man sa niyang hisgutan eh. Na jud kuno siya kahuyangan aning babae niya. Kadaghan kuno mga gwapa nga na-relate niya. Pare ng istorya. Gwapa gyud kayo. Sus, ang namabdos kadto pag kuno batignaw. Purti ra bang malditaha? Mao tong nagubot yung iyang kinabuhi. O nang niingon siya nako, "Ikaw, padre, na kay plano?" Nako, "Naa sa unta, dre." Ingon siya, "Ay nala, nagdayo na." Nako, "Nga naman?" Siya nga, "Akong kinabuhi ron gubot kay tanan. Una, wa ko kauyon sa babae. Nailangon tag katong akong nauyonan mo'y namabdos. Ang wa pa ginako uyon eh, kato lang bang duwa-duwa lang ba? Nga napunta pag yung aning babaeng porting malditaha, nga gigukod gyud kog maayo. Ay na lang, iutong-utong na lang na." Ako sad, kanus amo sad gasugod inta gasugo si Kristus, pare, nga manukhang kadiyag babae oy, o makigrelate kag lalaki, pare ka. Ah, may pagkabakla unya makig-relate kag lalaki. Kanus man gasugod ang Ginoo ana, gasugo ang Ginoo ana? Kanus man gasugo ang Ginoo namong mga pare nga Katoliko nga pakigrelasyon mo sexually sa mga babae nga inyong nagustuhan? Wa. So bisag relax pa ka tingali, o di gid mahitabong relax oy, kay magpanglingi gitingali ka, ako magpanglingi gitingali ko. Wa ba kay CCTV dinhi, basig makitaan kuan? Kay kahibaw man ko daan in the first place nga bawal na siya. Di ba? Mo na tinud-a gyud pag huna-huna kamo mga laki o babae, labi na mo mga manag-uyab, kamo mga batan-on pa. Inig kauyab nimo, nagtugot ba ang Ginoo nga mag-sex na mo bisag wa mo'y kasal? Sugo ba nas Ginoo o sugo siyawa? Tanawa, inig human ninyo og buhat ana, kung buhaton gina ninyo, sa mahitabo, di na ka-relax. Kulba, hasol. Muna, kinahanglang relax. Ikaduha, matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Pilian ang buhat nga way lami. Kana bang way lami pero gikinahanglan? Pananglitan kanang pagkatug og sayo karong panahon na, lami pa na? Dili. Cellphone gyud, cellphone. Way lami ng katug og sayo pero mao'y gikinahanglan. Hala, i-off ng cellphone, pangatog mog sayo. Di ba mao na gikinahanglan para dugay kang masakit? Ah, di ba? Kamong mga bana, kanang inyong asawa, lami pa na? Ha? Karon ba? Karon lami pa o luod na? Ay, magpanubag mga asawa, assuming man kayo mo. Way lami ay, kasagaran way lami. Hala, kana mo'y gaksa, kana mo'y sigihi og halok, kana mo'y sigihi dugdug diha kay maunay gikinahanglan. Ayaw tong tuang lami nga silingan. Ayaw tong mga sweet kaayo nga magsigig text nimo og "I miss you, you are the hero of my life, my day is complete once I see you." Ana, ayaw to. Kanang kasigig yaw-yaw, kanang luod kay ignaong, kanang gasigig badlong nimo, sigig panaway nimo, kana mo igaksa kay wa ginay lami, mao nay makapalangit. Wa may lami ang gibuhat ni Kristo nga gilansang siya sa krus. Ang pag-antos way lami, pero ang pag-antos di ay maoy sentro sa atong kalampusan. Ang tao nga dili ka maong moantos og mosakripisyo, failure in their lives. Sooner or later, ma-failure gyud ka kung di ka kamao mo antos, di ka kamao mo sakripisyo. Wa nay lami. Ah, sumagod karon kamong mga naigo anang diabetes o kanang cancer nga nag-kidney failure na mo, sige na mo chemo. Unsay ipang sultis doktor nga ipakaon para di ka madalig kamatay? Ang lami o way lami? Wa gi lami. Way lami ay. Kanang sigihan lang kag painom og tubig nga init pa gyud. Kadtong bugnaw. Katong soft drinks, nya taas kay kag sugar. Ana. Kidney failure na ka. Lami pa nang naampakanon ka anang brown rice nga sagapsap kayo. Nya gamay pa jud kaayo ang ipakaon, nya og saging, one-fourth ra sa saging ipakaon. Well, lami katong cake, katong yung tamis, ice cream. Nawa naman na patay mga anak. So pilia ang way lami. So unsa to'y una? Relax ka nga nibuhat. Unya ang imo sang gipili ang way lami pero gikinahanglan. Lami ba ang pagkapari? Way lami. Sige, suway ninyo. Pila ra ko kabuk nagpari. Wa gi lami. Nga gipili ni nako kay mo'y sugo sa Ginoo. Lami kay tong akong uyab nga ako untang minyuan. Kay ako gitong gipaningkamutan. Layo ra kay musnaong ato. Gwapa kay tos tanan. Ang bugiro kay tanan. Awa man sa ko'y uyab nga batig naong para nako ba. Pero kamo'y makakita basi mutamihid mo. Pero para nako ba? Nya nganong ako ba to gibiyaan sila? Aw siya di ay kay mo may katapusan usa ra man. Diri ko suway lami kay mo'y gipili sa Ginoo. Ug karon pa ko naka-realize nga niya di ay simbahan nga akong panindot-nindoton. Naa di ay mga project sa diocese nga makatabang ang akong pagkapari sa mas kapilinya ug uban pang mga projects. Kusog di kay ko mangulikta. Og labaw sa tanan, nakatandog di ay ang akong mga wali nga sinugo sa Ginoo sa daghan kaayong mga kasing-kasing sa tibuok kalibutan. Dili ni nako hinimo, gigamit ra ko sa Ginoo. Usa sad ko sa mga bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay lagi kargador, kay lagi pagkadako-dako na sad istrikto, bati og batasan. Giingnan pag ko sa usa sa akong mga kaila nga aktif sa simbahan, magpari ka, usa gyud ka sa batuon sa mga parokyano. Kanang batasan nimo, batuon gyud ka sa imong mga parokyano. Antos lang sad ko, di man di batuon, magpa-picture naman di. Okay ra kayo. Kapuya sad bitag sige pa-picture, pero nindot kayo paminawon. Ngano man kada gyud mag-picture, mingon din asa man may palit og slot, pader. Nako, kana dito dito ato. Nako, malangit gyud mo ana, tinuod gyud, pader. Oy, malipay gyud may mo palit og slot. Mao day ni tumong sa Ginoo mahimong uluhan nga bato sa kanto. Ako bay gahimo ani? Dili, ang Ginoo. Ang ato lang buhaton, pili lang gyud ang way lami pero gikinahanglan. Nya inigpili nimo ana, relax ang imong kasing-kasing, ang imong hunahuna, relax, way kahadlok, way kabalaka. Pagbiya nako sa akong pamilya, ako'y breadwinner, duha ka buok paralyzed akong papa ug akong maguwang, purti namong pobriha. Si papa niingon pagyud, "Kinsa na malay mo pakaon namo kung magpari ka?" Relax kay kung niingon ni papa, ang Ginoo ra gyud mohatag pa. Ang tinuod gyud, wa gyud sila nangamatay sa gutom, nangamatay sa kaon. Si papa namatay tungod sa high blood, si mama namatay tungod sa diabetes, purting kaon. Karon kami na sad mga patyunon, siging kaon. God will provide. Sama sad sa pagtaktak sa pukot, daghan king isda diha sa lugar ug sa oras nga wa na gid untay possibility nga makakuha pagdaghan, kay naa man sa Ginoo nagikan ang tanan. Manindog ta.